Patay. Wala katapusan naman dahil no. Hala, ning June naman dahil akong utang ni Dambings. Uy, sus. Kuyaw maningil to na. Padung na po dapat kumpana. Kung parang pagkakumpana ng mga utang ko. Sus, nasaon na lang ni Bro. Mars! Patay. Mars! Sao man. Pali. Dambings? Aniya ako kay para maningil ka nimo. Kay bawag dyan ko dam, bro. Damo dyan ko kwarta diri dam ay. Parang na lang sunod. Next week, promise makabagit na dyan ko ana. Suspila naman ka next week ang naagi. Wala ba magi katapusan? Kita ra ba ko nimo ha? Nang adto ka sa graduation, lami kay kag dress nga, lami kayo og sandal. Ano na? Ay wala. Style, bag-o ning style rundam. Ako lang gining gagwanta bagong style. Style? Oh, style. Imo kay balo siguro ka maningil kung mauno paluoy ka. Kay bawag dyan ko dam ay katapusan. Mabila kung saan din mo katapusan. Oh, bag-o kay kag sinina, ha? Dili mo ni bag-o. 1 year naman eh. Ay kung ina nga mo ingon ka nga nangukay ka nga tag 10 pesos, kabalo ko branded na. At 21 Oh. at 21. Branded lagi ni bro. Di ni bag-o. 1 year na ni. Ha? Dam. Lakaw na lagi. Dam. Kaya Maningil na ko. masuko lagi na kung banag na. Maningil diri. Isog kayo to. Masuko yung bana. Oh, masuko. Aw, magpaugat ko diri kay para mo bayad ka. May naman kay ba yung bana nga unsay karakas nimo? Dam. Pahimangnuan lang dyan kahab. Para lang sa imo kon. Ang ulit na lang dyan kadam. Ayun lang siya pabutang mo rin kung banag. Masuko lagi itong na. Maningil. Masuko. Masuko. Oh, sige, ari ko sulod. Maghuwat ko diri. Bahala ka dada mo eh. Maabot akong banner ron ah. Way, mahayayag. Yung nga nabuti ka nga. O pauli na lang ka. Kadi siya kung bayad. Kayo kung bayad ron. A few moments later. Dam. Ay, kadugay mas mo bana. Igipaningot ako diri sa inyo. Mahal na dito sa Dili baba. agipin. Ay, may Ay, sama mo ni! wala, kalma lang, malabs, kalma lang. Oh, kanang, Mo ni mo bana? Mao ni. Sir. Kanang na ako diri kay maningil ko. nakautang lang ito bang sulod na ko gahapon from head to toe. My loves. Utang to. Giing nanti ka. Di ko ganahan ang asawa nga hilig og utang. Samot lang na ay maningil. Basta na ay maningil dire mag-isog-isog isod na kog sako ug ipaano na ko sa pa. Ako na bitang giingnan si Madam bitaw nga papaulion kay kung sa kanimo nang naay maningil. Na di ba ko siya muli kay ano siya nga ganahan ko siya isip ko nang bana kay sure jud ko ng mobile ko na anak apa ni ba masuko lagi ka malas bro kalma lang malas ay lang ako na lang mahangin nimo pag ikaw lang sa si Madam kay wa mo sa siya kay bawo nga akong bana masuko di ay nga dali ari lang diri my loves ayo lang paduol kay basin makanaatak naman si Madam kay ba ka kinaon ni Madam mission bi na permanente. Unsa man? Sir. Okay raman good sir nga kanang sunod na lang gud ng bayad ko. Unsay sunod? Ay, oh sir, sunod adlaw sir, sunod tuig. Pwede ra sir ha? No, thank you Madam ingnan bitaw ti ka. Di ba, ingnan, tika? Salamat ama. Ayaw si pangutang. Kay hasta ka maningil, apilo na kong ihaw. Bye sir, bye. Thank you, Malis. May kinasal ko kay. Wala mo dyan kayo pambayad. Kibaw na ka. Diin, ang katong kong utang gano'n ako nagsaba-saba naman kay Kibaw. Kung masuko pa, pasalamat kay kita bangan. Diyos ko niyo ba? Tinuod yun na suko ko. Tinag yan, suko ka? Oh. O nga naman. First time po sila kita na kong pagpangutan. Giing nanti ka nga. Di ko pa ganahan na kayo magutang-utang ka. Ano, saan mo na nga? Kung di ba nga ang graduation once, awal lang. Usas ako na ka-swing. O sige, sold na lang dito. Ay na po si Jack. Di na kita ganahan na magutang-utang ka.